Mga Salmo 57. Kaloy iintaon ako, O Diyos, kaloy iintaon ako, kay midangop ako kanimo aron mahilikay sa kadautan. Sa landong sa imong mga pako, nagpasalipod ako hangtod, nga muhunong ang kusog nga unos. Nagsangpit ako sa Diyos nga labing halangdon, sa Diyos nga nagtuman sa iyang katuyuan alang kanako. Gikan sa langit mutubag siya ug luwason niya ako, ug buntugon niya ang nagdaog-daog kanako. Pakit-on ako sa Diyos sa iyang gugma nga walay paglubad, ug sa iyang pagkamatinud-anon. Gilibutan ako sa mga kaaway nga sama sa mga leon nga kumakaon og mga tawo. Ang ilang ngipon daw mga bangkaw ug mga udyong. Ang ilang dila daw hait nga mga espada. Ipakita diha sa langit ang imong pagkagamhanan, O Dios, ug ang imong himaya ngadto sa tibuok kalibutan. Giabot ako kabalaka kay nagladlad ug litag ang akong mga kaaway aron pagdakop kanako. Nagkalot sila gahong sa akong agianan, apan naunay sila kahulog niini. Hingpit ang akong pagsalig, O Dios, busa awitan og daygon ko ikaw. Pagmata na kalag ko, pagmata na alpa og lira ko. Hukawon ko ang adlaw, pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, taliwala sa mga kanasuran. Daygon ko ikaw taliwala sa katawhan. Misangko sa kalangitan ang imong gugma nga walay paglubad, ug sa kapanganuran ang imong pagka-maunungon. Ipakita diha sa langit ang imong pagkagamhanan, O Dios, ug ang imong himaya ngadto sa tibuok kalibutan.